good PM Pastor, mangutana lang ko asa man mabasa sa Bible nga si Jesucristo or Jesus Christ na tao insakto sa December 25. Nasa usa ka pangutana din nga kapareha mo sila pangutana, no? Gikan kang Ronnie Tabangco, pastor, nag-celebrate na diay ang SDA o Christmas kay nagbutang man sila og parol sa ilang simbahan. Unsay pasabot ana si Ronnie? Maog gyapon ang pangutanan ni Japit Baloran. Pastor, maayong buntag sa inyong programa. Ako diay si Japit Baloran, OFW sa Qatar. Usa ko sa SDA pastor nga naa ko'y pangutana about sa Christmas, pastor, kay ang uban SDA mo great man og Merry Christmas. Ang uban pod SDA mo ingon nga bawal man na sa atoa mag-ingon ana unsa may katin-awan ana, pastor. Mahitungod anang Christmas, gusto lang ko kay katin-awan, pastor, para ma-fix na. Salamat. Okay? Actually, igsoon kini nga pangutanang gilabay ni sa ato atong December, pero tungod kay naamay mga program ang atong Hope Channel nga inigabot sa December, may vacation, year-end vacation usab ta, no ta gituwag nga year-end nga celebration. Doon na tayo mga adlaw nga wala kitay program or wala kitay broadcast. So kini siya nga pangutana ato ni niagi nga gitawag nato og broadcast nato. Okay? Anyway, ato na siyang tagaan o pagtagad kana nga pangutana igsuon aron ato sana siyang matagaan og kining saysay, no? Ang SDA may kasagaran ng utana diri. Basahan ta na lang mo tingali igsuon og mga statement nga gikan usab sa mga libro sa Seventh-day Adventist. Now, alang sa mga Seventh-day Adventist, natay basahon diri nga gikan sa Adventist Home. Nahibalo kamo kung kinsay author anang Adventist Home. Nunya adunay gingon dinhi sa page 477. Nag-ingon dinhi. Christmas, the 25th of December is supposed to be the day of the birth of Jesus Christ, and its observance has become customary, popular. But yet, there is no certainty that we are keeping the veritable day of our Savior's birth. History gives us no certain assurance of this. The Bible does not give us the precise time. So, gikan sa libro sa Seventh-day Adventist, mo ni ang amo stand igsoon alang sa mga DSD na minaman mo, daghan man sa inyo ga-celebrate usab sa gitawag nato og Christmas. Ang stand sa Seventh-day Adventist, wala nagatuo ang Seventh-day Adventist nga natawo si Jesus Christ December 25. Okay? Pareham gyapon tawo pagtulunan ni John baga sa Protestant, wala magtuo nga December 25 na tao si Jesus Christ. Mismo pa ang Roman Catholic Church igsuon, ang ilang Catholic Encyclopedia nagpamatuod nga dili gyapon December 25, no? Ang mga membro niini sa Roman Catholic wala mahibalo niini. Daghan nila wala mahibalo mo nang ilang ipamugos nga December 25 gyud na tao. Pero ang ilang libro ang ilang kadagkuan adunay admission nga gihimo nga December 25 dili mao ang pagkatao ni Jesus Christ. Now, karon unsa may view sa Seventh-day Adventist mahitungod ni ana nga mga butanga? Wala kita nagatuo nga si Kristo na tao niya na nga bulana. In fact, kung inyong tanaw ng mga nakabutang diha nga mga show nato, mga broadcast nato, mga previews, ato man siyang gitubag. Og di na nako gusto balikon ako ang mga ebidensya gikan sa balaang kasulatan nga dili siya December 25, pero ato nang gisgutan. Nagtandog tag Lucas kapitulo 2, bersikulo 1, nagtandog tag Lucas kapitulo 2, bersikulo 7, 8. Og di na nako gusto ibalik na og nagtandog usab tag kasaysayan. So katong nga mga punto kay humanam nako to explain diri ko sa mga books sa Seventh-day Adventist kaya nangutana dinhi mga ang Seventh-day Adventist man, no? So wa man ta nagtuo nga December 25 na tao si Jesus Christ. Pero igsuon nga ni kung aduna may mugreat nga usa ka Adventist nga Merry Christmas, wala sad ta maingon nga sayop na, wala sad ta maingon nga sakto na. Nahimo na lang mura og greetings bitaw. For example, maayong Lunes nimo diha, okay? Maayong Monday nimo, maayong gitawag nato og Wednesday, maayong nga Tuesday, maayong nga Sunday. Actually, ang word nga Sunday igsuon, wala na nay kanang kung imong i-trace kanang mga pangalan sa week. Sunday gikan sa word nga Sun's Day, adlaw sa mga adlaw.
Monday gikan sa word nga Moon's Day, adunay mga tawo kaniadto nagsimba og bulan. Tuesday, God Pius, no? Wednesday, God's Woden's Day. Thursday, Goddess Thurs. Okay. Gitawag na to Frigga Day or Friday, Goddess na siya. So, kana siya mga Diyos igsuon. Pero, wala may usa ka Adventist bisag pag mga offshoot. Mingon nga, di na ta mo gamit anang word nga Sun's Day kay gikan sa pagano. Di na ta mo gamit anang word nga Friday kay kanang word nga Friday gikan sa word nga Frigga Day. Wala may usa nag-ingon anong ato magi-single out ang Christmas. Mingon kag Saturday. Wa may ningon nga di na ta mo gamit anang word nga Saturday kay gikan sa Saturn Day. Wala may moingon na igsuon tungod kay ang tanan nag-akseptar nga kanang mga ngalan wala na ni kahulugan sa ato. Nahulog na siya nga ngalan. Kay kung imong tan-awon, tanan man nagamit nga simbolo sa gitawag nato og pagano. For example, adlaw gigamit na simbolo sa pagano. Unsay but pasabot di na ta mo tan-aw adlaw, di na ta mo gawas sa gawas kay kanang adlaw gitawag og pagano sama sa bulan og stars. Unya wala naman ni kahulugan. For example, January. Ang word nga January gikan na sa word nga Janus. Usa ka Dios nga kanang Janus nga Dios igsuon kaniadto. Adunay dagway sa tubangan na si dagway sa likod. Meaning to say, ang atubangan nga dagway naglantaw sa unahan o ang dagway sa likod nagtan-aw sa nangagi. So Dios na pero pangutana nag-ingon bata mismo Seventh-day Adventist mismo pa mga offshoot. Nag-ingon bata di na ta mo gamit ang word nga January kay gikan sa pagano. Nag-ana ba ta? Wala. Kaya atong gisabot o gidawat nato nga wala na kahulugan kanato kanang mga pangalan. Monday, Tuesday, Wednesday. Dili man ta mga klase ng mga dogmatic nga atong daginuton bisag gagmay. Excuse me lang alang sa ubang mga magwawali giila usab nga mga Seventh-day Adventist. Ayaw ninyo daginutan ang issue sa Christmas. Kaya kung inyo daginutan ang issue sa Christmas, mugamit ra ba mo sa word nga Saturday? Mugamit ra ba mo sa word nga Sunday? Mugamit ra ba mo sa word sa Monday, mugamit ra ba mo sa word nga Friday, nga kanang mga ngalan ana, gikan ang root word ana, gikan sa mga pagano. Mura mag-og pili-pilion ra nato ang atong iminsiyahe dinhi sa TV ug sa radyo, atakihon natong Christmas. Pero nagamit gyapon ta sa word nga Monday, gamit gyapon ta sa word nga Friday, nga gikan man ang root word na gikan man sa mga pagano. Unfair man ang gabuhaton nato. For the sake lang gyud nga natay issue dinhi sa TV, natay issue dinhi sa radyo, ato na siyang daginuton. Now, dinhi sa libro sa gitawag nato og writings ni Ellen White. Ato magibasa dinhi mismo si Ellen White. Wa man nagtuo nga natawo si Kristo December 25. Pero dili na lang sa dato akusahan si Ellen White nga wa mo gud na hibalo mo nagagamit siya sa word nga Christmas. Dili, si Ellen White dili lang panatiko. Si Ellen White dili lang dogmatic. Sama sa ubang mga wali nga grabe ka dogmatic ug panatiko. Usay i-charge nila si Ellen White nga kana magong pagsulti ni Ellen White sa word nga Christmas, kana mang wala siya sa pananaw ni ana. Unsay but pasabot wala lugar mahibalo si Ellen White anang history about sa Christmas, wala lugar sa nahibalo nga kanang Christmas dili mao ang December 25, and yet nagamit siya tungod kay kanang word nga Christmas walay kahulugan alang nato. Kumayon ko Merry Christmas kanimo, walay kahulugan ako, wa ko mag-ingon nga natawo si Kristo Christmas. Sama sa word nga Saturday, Monday, wala man ko nag-ingon nga kumayon ko Monday nagtamod ko sa Moon's Day. Kumayon ko Friday, makita ta karong Friday, wa man ko mag-ingon nga nagtamod ta kang Frigga Day. Kumingon ta magkita ta karon Saturday, wala man ko ningon nga magtamod ta ng Saturn o Saturn Day, no? Ang Seventh-day Adventist mo lagi na nga matingala ko sa ubang maguwali. Ipugos gid nila nga ang Christmas dili 25 na tawo si Kristo. Kinsa may nakiglalis ninyo? Wala may Seventh-day Adventist nga theologian makiglalis ninyo nga si Kristo wala mataos December 25. Nganong ipugos man gyud na nganong nagsilibrar man mo? Wala naman ay kahulugan nato sama sa atong pagtatar sa Saturday nga gikan sa word nga Saturn Day. Ako advice sa ubang nga magwawali sa TV, sa radyo, kung ingon ta nga di na gyud ka mo gamit anang word nga Christmas bisag wa na nay kahulugan sa ato, ay sa gamit anang word nga Saturday. Magamit-gamit yapon na ng word nga Saturday nga iya man sa pagano. Ang word nga Sunday, gamit-gamit yapon ang word nga Sunday nga iya man sa pagano gikan. Ang word nga Wednesday, gikan mas pagano. Mapit akong gisaysay, Sun's Day, Moon's Day, Tuesday, Woden's Day, Thursday, Frigga Day, Saturn Day. Muna nga gi-English nga pagka istorya, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, pero kana tanang gikan sa pagano.
Now, nagamit ta atang mga ngalana, pero wala na kahulugan sa atua. Nagamit ta nang wata gaunahon niya na mauna ang word nga Christmas. Nagamit ang Seventh-day Adventist, wala man kahulugan. Wa man ta nagtuo nga si Kristo na tao December 25. Dili man ta nga mga pangantani ko, for example, January ta karon. Ay gamit anang word nga January kay kanang word nga January gikan sa Dios nga si Janos. Unsa man ibot pasabot mingon ka first month lugar. O sige makita ta karon. Okay, igsoon. Aduna tay tigom karong first month sa ika-15th day. Katawa mga tao sa mga first month 15th day ilitok na gud na. Sa mga January ba? Unya ang ika-15th day mao ba ni kung Friday ba ang ika-15th day mao na. So pagkalisod bigay gay na bitang mura gid ta bitag mga dogmatic kay nga mura og galakaw ka sa usa ka pisi nga ikaw ray nakasabot. Mabitaw nga kinahanglan nga dili kay taingana nga hikting kay nga atong mga pagpanabot ug gunahuna for the sake lang gyud nga makakuha ta og simpatiya sa uban unya mahuman makasolisit dayon og unsa pa dili ingana igsoon na aton tan-awon igsoon ang mao nga mga punto sa gisulat usab ni Ellen White sa Adventist Home page 480. Ingon siya, we may make the coming holidays an occasion in which to honor and glorify God. Kana mga butang nga, instead nga si Santa Claus ang malipay, si Jesus Christ ang malipay. Ang Diyos malipay. Sa pagkaagi, ngayon mo na siyang honor. Kuning pangmasahon igsoon kini nga nakasulat usab sa libro sa Seventh-day Adventist, mahitungod niya ng gitawag na tog Christmas. Adventist Home, ang nagsulat ani igsoon ay balo nga December 25 wala mataw si Kristo niya nang panahon na. Pero ningon siya Christmas and New Year celebration can and should be held in behalf of those who are helpless. Okay? Masilibra ko na nato ang Christmas pinagi sa pagkamanghinatagon ngadto sa naglisod. Bueno,